Election gun ban magsugod karong Huwebes tungod sa umaabot nga SK election sunod buwan. Mga jeepney drivers nga may pahimulos sa pagpasaka og plite tungod sa kadaghan sa pasahero niadtong sinulog, multahan. Mga presyo sa nagunang palaliton magkunhod sugod karong Pebrero tungod sa padayon nga pag-uso sa presyo sa diesel ug gasolina. SUV mibangga sa railings, POJ nadamay. Mga pusher sa barangay Kalunasan nadakpan sa kapulisan. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes, sa 20 sa buwan sa Enyero, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, katong mga driver nga may pahimulos sa kadaghan sa pasahero niadtong adlaw sa sinulog, multahan tungod sa pagkolekta sa mahal kaayo nga plitihan. Anana sa LTFR 7 Glen ang listahan sa mga jeep di pasaheroan ingon man ang ilang mga operators. Andrea Patanya, Sugindimi. Giandam sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 ang mga summons nga ipanghatag sa mga operators sa napuka public utility jeepneys ug usa ka V-Hire nga GT Express. Sila gireklamo sa tulo ka traffic enforcers ug 8 ka pasahero nga mipahimo sa kalisod sa sakay niadtong sinulog ug nang overcharge sa mga pasahero. Anana sa LTFRB 7 ang lista sa mga plate numbers ni ining mga public utility vehicles ug sa ilang operators. Ang mga pasahero gipaninglan sa driver sa jeep de pasahero ug plite nga moabot sa 20 ngadto sa 30 pesos nga layo kayo ug labaw sa 7 pesos nga minimum PUJ fare. Mato di LTFRB 7 OIC Reynaldo Elnar, kung di makalukat og special permit alang sa pagpamakyaw, gidili gyud ang overcharging sa mga pampublikong pasaheroan sa bisan unsang okasyon. Are there exceptions, like for example sinulog kanang sakay? Peak hours, ordinary days, wala na siya. Magunay siya rate. Gawas o kininay mo kuha og special permit. Special permit ihatagran po din nato sa POJ sa mga POB na dunay pakyaw-pakyaw kana marag sa pakyaw is deregulated na siya. Pero if wa sila special permit, tumanggod sila sa authorized rate sa ato opisina. Ug mga dawag gikatakdang iserve ang mga summon ngadto sa mga operators sa mga PUJ ug mga VR nga nag-overcharge ni adtong sinulog. Kundi matultulan sa mga inspectors sa LTFRB 7 kining mga operators, makigalayan sila sa mga traffic enforcers sa sito aron tabangan sila nga maatgan sa kadalanan kining mga gireklamong mga drivers ug personal nga ma-serve ang summon. I-require dayon ang mga drivers ug operators nga magpakita sa buhatan sa LTFRB 7 aron ipaubos sa hearing. Kung mahukman nga sadaan, multahan og 5,000 pesos ang operator ug 1,000 ka pesos ang driver. Ang multa magkadako sa second offense nga moabot na sa 10,000 pesos ug 15,000 pesos alang sa third offense. Nanawagan ng LTFRB 7 sa uban pang mga biktima sa overcharging ni atong sinulog apan wa makalugar og reklamo sa pagtawag sa ilang hotline number nga 231-6221. Samtang wa pay nadawat nga formal nga reklamo ang LTFRB 7 kabahin sa wa pagsunod sa mga jeepney driver sa bag-ong minimum PUJ rate karon nga 7 pesos. Dunay usa nga mireklamo apan wa ni ininalista ang plate number sa jeep nga gisakyan. Gipaabot pa sab sa LTFRB 7 ang lista gikan sa transport sectors ug sa mga LGUs kabahin sa kilometer measurement sa mga PUJs nga dunay tag-as nga rota aron basehan sa bag-ong fare matrix. Daghang PUJ drivers ang gireklamo nga nagbuot-buot sa ilang plitihan tungod sa pag-usab-usab sa ilang mga rota. Isumiti sab sa LTFRB 7 ngadto sa ilang central office karong Biyernes ang ilang rekomendasyon sa pagpakunhod sa flag down rate sa taxi ug sa plitihan sa mga V-Hire base sa petisyon nga gisumiti
gamitin ni Negros Oriental Representative Manuel Iway. Nagpahigayon og public hearing ang LTFRB 7 alang niini ni atong Biyernes ug gisupak sa transport groups ang petisyon sa fare decrease kay matud pa wa miapilog us-us ang presyo sa spare parts sa mga sakyanan. Apad matud ni Elnar, bisan sa pagsupak, murekomendar gyapon sila og fare decrease sa plitihan sa taxi ug V-Hire. Man sir is mo recommend Recommend as to amount wala kami nagkasabot. but inyong i-recommend Recommend ko na good corresponding reduction. nga naman sir. Tungkol sa reduction sa fuel. Doon spare parts wala, pero doon na may fuel. Ito ba doon na corresponding reduction? Reduce sa apil. Andrea Patenia, News 5. Unom ka mga balay gidemolish sa barangay San Nicolas proper. Ang mga balay giguba kay gamito na sa tag-iya ang yuta nga ilang giabangan nga nahimutang sa iskina Natalio Bacalso Avenue ug V. Rama. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Na high blood sa makadiyot si Nanay Enriqueta Yapana human ang iyang panimay gisud sa mga sakop sa demolition team nga way pananghid. Matud pa ni Nanay Enriqueta, voluntaryo man unta silang muguba silang panimay. Dito agi ni kung ano nanood na mo. Kuha mo dito kay upa naman ako ba sa may grupo ninyo. Duk sila. Kuha mo siagit lagi ko. Pag siagit ako, nagparan. Lasos ka dalain naman yung ko. Di mo mangguwakan. Mangwano ta mo. Wa na makapugong sa demolition ang namuyo ug nag-iyahay na lang og hakod sa ilang mga butang. Matud sa usa sa mga mulupyo nga si Rosa Nunez, nasakitan sila nga papahawaon na sila sa dapit nga diha gyud gani sila magtubo. Sakit sa mundo kay makabagbuwagin mi. Ako may suon kung mga mangod ako. May assistance gyud taga city, ma'am? Wala jud ma'am, sa kaon na wa gyud. Ang gipuy-an sa konsehal sa barangay San Nicolas proper nga si Felix Boy Cabaron apektado usab sa demolition. Matud pa sa konsehal nagtinaruman unta sila og bayad sa abangan sa yuta apan wa gyud sila hatagi og kahigayunan nga ma-extend pa. Wa say ayudang pinansyal o bisan pagkaon man lang ang dakbayan sa Sugbo gawas lang sa pag-provide kanila og sakyanan. Pero ang tinodan ni muabang ni wa nami dawata. Leslie Caminade Vistil, News 5. Driver sa SUV na wad-an og kontrol, mibangga sa railings ug miangin og jeep na pasiroan sa lungsod sa Konsolasyon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nalumping ang hood ining sports utility vehicle human mibangga sa railings nga mo'y hinungdan nga napiapi kining jeep di pasiroan. Naitabo ang disgrasya pasado alas 4 ganyang kadlawon diyang nawadan ng kontrol ang driver sa SUV nga si Arnel Casanillo dinhi sa Barangay Poblasyon Occidental sa lungsod sa Konsolasyon. Gikan sa dakbayan sa Mandawi si Casanillo ug paingon na untang mopauli sa ila sa yating liluan diyang nga disgrasya. Giangkon sa driver nga nakainom siya human wa makabalibad sa iyang mga higala apan iyang gimakak nga nakatagpilaw siya samtang nagmaneho. Iya mo out of na loss of control ko, ana ko idea sir anong ikalit na sa gingat ko. Mga garas ug bunog ang nihiagom ni Casanillo kinsa gipaubosab sa liquor test. Samtang napiit ang mga tiil sa driver sa PUJ kinsa mo palit ra unta og tambal. Gisuta pa ang kondisyon niini sa tambalanan. Ni dasmag siya sa atong railings na igo niya ang multicab nga nagpadung sa Mandawi. Kay wa dayon makuha ang disgrasyang sakyanan nakamugna kining bugat nga trapiko sa lugar. Ryan Sorote, News 5. Kapitolyo nakadawat og proposal gikan sa usa ka NGO alang sa pagtudlo sa kabataan sa disaster awareness. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nagkigtagbo sa Pangulo sa Provincial Information ug Provincial Disaster uban sa mga sakop sa SIDS Asia. Ang SIDS Asia usa ka non-government organization nga mopahigayon og mga disaster training seminar alang sa mga kabataan nga nagbase sa nasod sa Japan. Matud sa tigpamabas kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, Ethel Natera, ilang gipaminaw ang mga proposal sa taga SIDS Asia aron sila matabangan sa ilang disaster awareness. International organization ni siya nga ang iyahang trust is environmental management or disaster risk reduction, pero ang kanindot nila is bata po nila focus. Kini ang ilang mga gamiton sa mga disaster preparedness seminar. Matud pa ni Natera, ilang bansayon ang kabataan aron masayod sa angayan nga himuon alang sa pagpangandam sa kalamidad. Disaster preparedness ato na ni siyang i-enhance ba atong palakdan bitaw atong campaign nga ang mga bata mismo kabaw unsa influence sa mga bata sa ginikanan. Natuluan nato sila. So, natay mga information materials niya, kinisad siya ng campaign in coordination with DepEd. Leslie Caminade Vistil, News 5.
Sinulog Foundation Incorporated mihulagway nga labing nindot sa kasaysayan sa sinulog ang napahigayon niadtong Domingo. Contingent gikan sa Placer Masbate, wa magdahom nga subling malangkat ang kadaugan sa ikatulong higayon. Bubalik si Leslie Caminade Vestil. Gipahigayon kagahapon sa hapon ang pagganti sa mga midaog sa Sinulog Festival ni atong Domingo, din subling ni pasundayag ang napu ka mga contingents nga midaog sa duha ka kategorya. Naniagit gihapon ang mga nananaw sa pagsundayag sa tribu Placereño. Mato ni Placer Mayor Josor Jude Laniete II nga wa siya magdahom nga subli nilang malangkat ang kadaugan alang sa Sinulog Base category karong tuiga. Sigun sab sa choreographer sa Placer Masbate nga grabe ang ilang pagpangandam. Gani do na nasab sila'y planong sunod tuig kung sila hatagan og laing kahigayunan nga makasalmot pag-usab. For the hopefully next year, so, it's another headache for me and to do my production team because it's not easy to grab for a third in a row championship. For sure, nasa pwede pangandaman sa nga or nanay plan Naanay mga plano pero di pa yun na mabuo as of now. Okay, as we go along, you know, just come out ng mga artistic choices, we go places, so di pa yun na ma-finalize. So naanay mga plan for Duna say mga special awards nga gipanghatag ngadto sa mga out-of-town contingents. Gumikan sa Malampusong Sinulog 2015, gihulagway kini ni Sinulog Foundation Incorporated Executive Director Ricky Ballesteros nga mo'y labing nindot sa ilang nahimo sa 35 katuig nga kasaysayan sa Sinulog. Ug mas mulambo ug mas munindot pagyud kini sunod tuig. The volunteers, mga choreographers, grad sa presentation karon is the best so far in the history. Nagsinulog karon ni level up ng even our choreographer. So nakita nato nga even our judges are having hard time to choose so kisay mga winners kay grabe kay mga contingent. 90% sab sa mga tickets ang nahalin nga gihulagway ni Ballesteros nga mas maayo kumpara sa mayaging tuig kay wa siya nadawat nga reklamo kalabot sa pagsaka sa grandstand. Hinuon dugang niini nga duna sila napaglantawan nga mga problema nga angayan nilang hatagan og pagtuon ug mahan-ay nasunod tuig. Ato sinulog karon but basing on numbers sad, I think this is the longest parade ever since. At the same time, ang atong problema sad is ang gawas, no? We identify the problematic area and mo gyapon atong naisinati gyapon. So people are nagkadagan ng mga tao so nagkalisod og kaning control ang atong mga kapulisan. So I think we have to put more effort on that area kay kuya kay kung magsagit-sagit na magbinuang, kuya magstampede, no? Leslie Caminade Vestil, News 5. Wadamhan ni Cebu City Police Officer in Charge Conrad Capa nga walay dagkong insidente nga natala subay sa Fiesta Senior niadtong Domingo. Diin kapin sa 2 milyones ka mga tao ang estimated crowd ang miasdang tibok adlaw. Muhimo unya og mga rekomendasyon si Capa kung unsaon nga mahimong hapsay pa ang kasaulogan sunod tuig. Labaw nga wa makapugong sa paglabang sa mga tao sa agyanan sa contingents ang gipamutang nga pedestrian crossings sa 20 ka mga lugar sa carousel route. Usa sa nakita ang problema ni Capa mao nga kuwang ang mga deployed police nga miabot sa 2,000 ka personnel. Gusto unta ni Capa nga inay 2,000 ka mga pulis, himuon na unyang 2,000 ka mga pulis matag 12 oras ang i-deploy. Nakuwangan ang mga mi-duty nga pulis kay ang uban gipada sa Tacloban alang sa pagbisita ni Santo Papa. No rucos, no shall we say quarrels. The kids had fun last night. Probably 1,000 bottles of beer were sold. Usa ka tindahan gilungkab og gihurot og dala ang tinda niini nga saging. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gilungkab kining tindahan nga nahimutang sa Dalan V. Soto ug Arellano Street duol sa Pertre sa Dakbayan sa Sugbo. Nadiskubrihan ang pagpanglungkab sa tindahan ni Jeanette alas 6 ganihang buntag sa dihang nangabli ang tapad ni ining tindahan. Sirado kani amo sirado gini alas 6 na may mga bli dire. Gani nga pagkuan duol sa kong anak ita yung lungkab kuno diha ikas wa man may kabantay pod kay adto mo ko sa atbang mag-announce mo kuan diha sa light jet pagkuan ng lungkab diha ko gitan-aw sa dire lungkab gito kay ukab naman li ra to diha
Akong asawa kay siya may nagpunta ka ng tag-iya dire, siya may ni-text tag-iya. Matud ni Gako alas 5 ganihang buntag, dunay nakit-an iyang anak nga usa ka tawo nga nikuha sa bangko hinungdan, gibadlong kini sa iyang anak og nilakaw. Apan pagkataod-taod, nibalik ang maong tawo og nakit-an na sab sa iyang anak nga gidala na ang daghang saging gikan sa tindahan ni Jeanette. Matud sa tag-iya nga gihurot og dala ang tanan niyang tinda. Lakip na ang halin nga dulan 1,000 og alkansiya nga may sulod kapin sa 3,000 pesos. Piyaya ko din mga tinda ko niya. Alkansiya o katong kwarta na ko bagpaso. 600. Purot lagi tanan lagi. Huwag yung nabili sa sigarilyo. Huwag yung pila basta nagbilin ko dyan. Purot ka lang dyan. Alkansiya mga pinag. Naku na tugsudo eh. Natasbay na to kapin. Kaya huwag mong utos na ako. Gipos to na ako ba para bayo na ako das permit. Ako halin to mga 700 dato. Pasok na ako diyan. Ang sinsiyo na ako wag. Kaya ang apil na. Gilubag sa kawatan kining gitaptapan sa kandado. Matud sa pulis nga sakop sa Waterfront Police Station, dili na mahimong ipa-fingerprint ang kandado kay daghan na kaayong kamot nga nihikap sa wala pa sila maabot. Ray Pasaporte, News 5. Gipresentar sa kadagkuan sa kapulisan sa rehiyon ang mga nasakmit nga mga pusil ug drogas. Subay silang gimong managlayang operasyon nga adtong Enero 17 sa lungsod sa Badyan ug sa Dakbayan sa Danao. King Perez, Suginlimi. Napuka kalibre 45 nga mga pistola gikan kang Josefino Calderon samtang upat ka KG9 submachine pistol gikan kang William Lavador ang nakuha sa kapulisan gikan sa poblasyon sa Dakbayan sa Danao. Mukantidad og 230,000 pesos sa mga nasakmit ng mga armas gikan sa duha. Nakakuha og impormasyon ng kapulisan nga dunay kliyente sa Mindanao mga suspect sama sa mga politiko. Actually, when I came here, the three of us wanted to do something about that firearms manufacturing in Mindanao. But somehow, our activities and jobs prevented us from sustaining this intention. Hindi mo gagawa na? Ha? Hindi wala gagawa na. Sa KG9. Ha? Dito gipalit or dito gikuha? Samtang nakuhaan sabog armas o gibana-ba ng 50 gramos sa drogas silang Marcelino Habido ug Jerome Habil dito sa lungsod sa Badyan. Doon na kini estimated worth nga katunga sa milyon ka pesos. Si Habido gitudlong sakop sa big time drug pusher nga si Jaguar. Apan gilimod sa suspect nga kining nahimamat. Samtang si Habil sakop ni Habido nga dunay mga kubol aron taguan sa mga manuyupay. Kuan wala mo gumaligya gyud kuan. Naray mo kuha na mo angkat. Ilang may paabang kimo kubol-kubol. G sir 20. King Perez, News 5. Under investigation sa Talisay City Council kung si Kinsa og nganong naabot sa 304 kabuk ang confidential assistance ni Mayor Johnny V. De Los Reyes. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gibutyag ni Talisay City Councilor Soc Fernandez sa Dakbayan sa Talisay nga dunay daghang confidential assistant si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Iya sab gipangutana si Mayor GVR bahin niini. Suma ni Fernandez nga sud sa tulo ka termino niya paglingkod pagkamayor wa makaabot og napo ang iyang confidential assistant. Nasayran nga dunay 304 ka confidential assistant si Mayor GVR karon. 200 kay 304 confidential employees. Mahay man eh. Walay dako ka ng pangutana nga ang mga lungsoran malipay nga ma-overready na sa council kanang iyang bito. Malipay sa mga dalion niyang bito. Malipay sa siya labaw tanan. Kay all the needs, money, even 20%, he has and he can use this armories for his organization or implementation of his projects. Tungod ini, si Vice Mayor Romeo Villarante nagkanayon nga pila ka buwan gikan karon. Ila kining ibutyag sa publiko kay nagpadayon ang konseho sa pag-imbestigar niini. Or is it confidential tungod kay parente, tungod kay paisano sa sindangan? Laing butyag ni Villarante, doon nasab siya'y laing ipabuto-batok ni Mayor GVR subay sa gibutyag ni Konsehal Soc. Na kontrobersyal ang pamunuan ni GVR kay giingong doon na siya'y mga paryente sa Mindanao nga iyang gipatrabaho sa City Hall.
Kana di na ta ka delve into personally to specify the names, but the figure is very candid and clear. 304 confidential employees. Di pa mabutyag ni Villarante sa publiko ang maong mga confidential assistant kay 60 pa ang ilang nakuha nga mga pangan. Ray Pasaporte, News 5. Gipahibaw sa mga opisyal sa Pag-ibig Fund nga padayon silang nanawat og mga aplikasyon alang sa calamity loan gikan sa mga mulupyo sa Subo nga naapektuhan sa bagyong Ruby ug Senyang. Bukas kini ngadto sa mga Pag-ibig members nga nakarimit nasud sa 24 ka buwan pataas. Duna kining interest rate nga 5.95% o 10.5% per annum. Samtang nangibitar sab ang Pag-ibig sa ilang I Do araw ng Pag-ibig libreng kasal karong Pebrero 2. 400 ka mga parisan ang target sa Pag-ibig nga ikasal din libre na ang mga sing-sing, bridal bouquet, buffet lunch ug photo booth. Ang mga bot mo apil kinahanglan mangandam sa ilang requirements sama sa birth certificate, marriage license ug certificate of no marriage. Kaupat na rin natong tuig nga ato ning gi-hold ang kaning I Do or araw ng Pag-ibig para sa akong mga miyembro o katong magpamiyembro pa o niya gusto silang magpakasal kay kanang ang uban ana nag-ipon-ipon nagpila ka tuig unya wala gyud makasal unya katusang uban nagplano magpakasal pero Magtiayong drug pusher sa Barangay Kalunasan gisikop atubangan sa ilang mga anak. King Perez, Sugin Limi. Nanghilak ang duha ka mga anak babae sa magtiayong Harley ug Josephine Hakaban. Human sila si Kupa sa Regional Special Operations Group 7 silang panimay sa Sitio Upper Kamparang Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Gibay ba sa magtiayong Hakaban pasado alas 7 kaganihang buntag, nin 45 ka gramo sa gidudahang shabu ang nasakmit. Kagibana-bana mo kabat sa kapin 500,000 pesos. Duha ka semanang gipanidan sa kapulisan ng kalihukan ni Harley nga mo'y subject sa operasyon. Kinsa duna say ongoing nga kaso sa illegal nga drogas gihapon. Pag umangkon sab si Harley sa usa ka pulis nga napriso karon tungod gihapon sa drogas. Nakaangkon og samad si Harley kay nisuway kinig ikyas. Matod sa kapulisan nga bagsakanan og palitanan sa drogas sa magtiayon. Ug bisan pa man niini, wa masayod ang iyaan sa dinakpan sa binuhatan sa iyang mga pagumangkon. Maadyo kalibutan ana yang ako lang ang tawag na anay piyansa pangitaan ang nakugpaagi. Matod sa retired police ug hepe sa mga tanod sa Kalunasan, nga iladong pusher si Harley ug kay dili accessible ang panimay niini, dali kining makaipsot kun dunay operasyon. Sukag niya ni assign ko siya Chief Tanod Dre kaning tawhan na ilado na ni siya. Unya dili na mo ni ma-timingan pirmi kay tungod kay idlas pud ni siya. Daghan na dig alalay pud. Lison ni namo nga mo so diri kay iligabot ta mo ning lugar wa na makita nga tawo. King Perez, News 5. Tungod sa sunod-sunod nga oil price rollback, mukunhod ang mga presyo sa nagunang palaliton sugod karong Pebrero. Apan dili maapil sa pagkunhod ug musaka pa ang bayranan sa kuryente. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nagbaya na sab ang mga motorista karon tungod sa bagong rollback sa presyo sa lana nga baguhay lang giimplementar. 1 peso and 45 centavos per liter ang us-us sa presyo sa diesel, samtang 1 peso and 25 centavos ang us-us sa presyo sa gasoline per liter. Di lang mga motorista ang nagmaya, kundi lakip na ang mga jeepney commuters sa Central Visayas tungod sa pag-us-us sa LTFRB 7 sa minimum PUJ fare gikan 7 pesos and 50 centavos ngadto na sa 7 pesos. Apan matod sa pangu sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Teresa Chan, kung ni-epekto na sa PUJ fare ang oil price rollback, dugay-dugay pa mabati ang epekto niini sa mga palaliton. Iyang gipasabot nga karong Marso pa musugod og us-us ang presyo sa basic commodities, sanglit wa pa mahurot og kahalin ang stocks, kansang presyo gibase pa sa mahal nga presyo sa gasolina kaniadto. Iyang gilantaw nga karong Marso musugod na unya og us-us ang presyo sa construction materials, housing, transportation ug shipping. We will not really feel the effects of this until about 3 months from now because the present inventories are still cost at the previous price levels. So we have not felt it.
Mipay mangno usab si Chan nga angay tigumon ang kwarta nga madagino tungod sa sunod-sunod nga rollback. Di kini ipasagad og gasto, sanglit ang pagkabarato sa presyo sa lana, temporaryo ra ug mahimo kining mumahal og balik bisan kanusa. Ang Department of Trade and Industry 7 mipahibaw nga uban sa mga representante sa mga retailers, tun-an nila ang posibilidad sa pagpakunhod sa suggested retail price sa mga basic commodities nunot sa pag-us-us sa presyo sa lana. Karong Pebrero matapos ang price freeze nga ilang gipatuman sa mga lugar sa Sugbo nga naapektuhan sa sunod-sunod nga mga bagyo niadtong miaging tuig. Samtang ang Visayan Electric Company mipahibaw nga wa kaayo epekto sa presyo sa kuryente ang pag-us-us sa presyo sa lana. Gamay ra kaayo nga porsyento sa ilang energy generation ang nagdepende sa oil, sanglit mas dependent sila sa geothermal energy ug coal. So natabo pila na lang ka percentage ang total contribution sa oil sa total generation rate ni Verco? It's only 1% na lang. So inana ra kagamay. So kung mga tanata, kung napabutay dakong impact nga makuha, most likely dili na kaayo kay gamay naman lang kaayo tag component nga diesel. Gani ni pay mangno kini nga inay pagkunhod pagsaka sa presyo sa kuryente og 0.04% o 4 centavos per kilowatt hour ang mabati sa mga konsumidor sugod karong Pebrero. Gimando sa Energy Regulations Commission sa tanang electricity providers nga i-appeal sa ilang bill ang feed-in tariff allowance confit-all nga ihapak alang sa development sa renewable energy industry sa nasod. Andrea Patenia, News 5. Sinulog fever paghapon ko at Mo ba? Excited. Murag na pa nipilit pa ang kalipay sa That's good. That's good. It mura kag na padayon nimo ang good feeling. Ako din pahimang nung adto sa mga alumni sa St. Joseph's Academy nga doon natay reunion og karong 51st no karong February 1 adto sa Bayfront Hotel. No contact mo sa inyong tagsa ka presidente. Ug magkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!